of the Father, before the dawn of time, you spoke and all creation came to be. The molecules and planets reveal your great design, and everyone was made so we could see, so we could see that you are the glorious Christ. You are the glorious Christ, the greatest of all delights. Your power is unequal, your love beyond all heights. No greater sacrifice than when you lay down your life. We join the song of angels who praise you day and night, glorious Christ. You left the air. You left the air of heaven to breathe the dust of earth and dwell among the outcast and the poor. You came to be forsaken. You came to be forsaken and died to take our curse, so you could be our joy forevermore, forevermore. You are the glorious Christ. You are the glorious Christ, the greatest of all delights. Your power is unequal, your love beyond all heights. No greater sacrifice than when you lay down your life. We join the song of angels who praise you day and night, glorious Christ. You're seated now in heaven. You're seated now in heaven, enthroned at God's right hand. You've shattered death and freed us from our fears. And though we cannot see you, you're coming back again, and all will be made right when you appear. This is our hope. And all will be made right when you appear. You are the glorious Christ, the greatest of all delights. Your power is unequaled, your love beyond all heights. You are the glorious Christ, the greatest of all delights. Your power is unequaled, your love beyond all heights. No greater sacrifice than when you lay down your life. We join the song of angels who praise you day and night, glorious Christ. Praise the Lord Jesus. Glorious Christ. We praise you, Lord Jesus, our Lord, our Redeemer, our friend.
Maayong hapon sa tanan. Ingon usab sa atong mga kaubanan nga naa diri karon, no? Adlaw kini sa Ginoo. Welcome kamo katong sa mga nagapadayon sa pagtanaw through live stream. Salamat kaninyo ug sana usab kini ka hapon, no? Welcome kamo dinhi sa Solideo Gloria Christian Church. Mga igsoon ang adlaw sa Ginoo balaan. Sagrado kini diin kita adunay pribilehiyo sa pagtutok ilabi na sa Ginoo ug sa iyang buhat alang kanato diha ni Hesukristo. Ug dili sulagma nga sa dihang magtigom kita alang sa pagsimba ug magpadayag sa atong pagsalig sa Dios, ang Dios mismo ang motimbaya kanato diha sa iyang presensya, no? Pinaagi sa iyang alagad, no? Ang ministro sa ebanghelyo. Ingon gani sa Hebrews chapter 10 verse 25, dili nato undangon ang panagkatigom ingon sa nabatasan sa uban. O ingon usab sa pagkatinuod anaa ang pag-awhag tina sa verse 22 nga gaingon magpaduol kita sa Dios, no? Pagkadakong pribilehiyo alang kanato nga makaatubang sa Dios diha sa balaang pagsimba. Ebidensya kini sa iyang grasya ug kaluoy nga ang dalan giablihan alang kanatong tanan, no? Pagpangita sa matag higayon nga magkita matag adlaw sa Ginoo, pagsalig sa Dios nga atong gisimba uban ang kalipay ug ang pagpasalamat. Itugyan nato karon ang atong pagsimba diha sa Dios. Magaampo kita. O Ginoo nga among Dios, among maayong magbalantay, ikaw ang tinubdan sa tanang tinuod ug walay katapusang kalipay. Gidayeg ka namo tungod sa imong gahom nga dili hitupngan. Imong gipadayag ang imong kaugalingon sa imong katawhan ug nagtukod sa imong simbahan nga batok niini ang mga ganghaan sa impierno dili makabuntog. O Dios, gipuno mo ang among mga kasing-kasing sa gugma samtang magatubag kami pinaagi sa mga pag-awit ug mga pagdayi kanimo. Tabangi kami o Dios sa pagyahat sa among mga mata aron makita ang imong himaya. Tabangi kami samtang among ipalihok ang among mga huna-huna aron masabtan ang imong mga kamatuoran. Among gihalad ang among mga awit sa pagdayig sa imong ngalan samtang among gihatag kanimo ang among kinabuhi. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug manluluwas. Amen ug amen. May igsoon ang atong call to worship karong hapon nagikuha diha sa Salmo 95 bersikulo 1 hangtod 7. No, awit kini sa pagdayig. Og verse 1 nagaingon, dali kamo, no? Daygon ta ang Ginoo. Mag-awit kita nga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanilipod. Muduol kita kaniya aron pagpasalamat ug awitan ta siyag malipayong mga awit sa pagdayig. Kay ang Ginoo gamahanang Dios. Gamahanang hari nga labaw sa tanang Dios. Nagmando siya sa tibuok kalibutan, gikan sa kinahiladman sa yuta ngadto sa labing taas nga kabukiran. Nagmando siya sa dagat nga iyang gibuhat ug sa yuta nga iyang giumol. Dali kamo, mangyukbo kita ug simba kaniya. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga atong magbubuhat. Siya ang atong Dios. Kita ang iyang katawhan. Kita ang katawhan niya nga iyang giatiman, ang panon nga iyang giamuma. Pamatia karon ang iyang gisulti. May isuon ang salmista niining bahin nagpalihok sa iyang kaugalingon ug ngadto sa uban sa pagdaig sa Dios. No, nagaawag siya ngadto usab sa uban. Kay kini usa ka katungdanan, no, o duty nga kita kinahanglan nga mubuhat uban sa labing buhi nga mga pagbati, no.
Ingon gani ang bersikulo 1 nga nag-ingon, dali kamo, daygunta ang Ginoo, no? Ginaawhag niya. Bersikulo 2 nagaingon usab, muduol kita kaniya aron pagpasalamat. No, mausab ka na karong kahaponon sa atong pagduol sa Ginoong Dios, uban ang panag-awit o pag-ampo, magpasalamat kita pinaagi sa mga pagkanta. Uban sa itong mga kasing-kasing nga malipayon, nag-awit, mga daig sa Dios nga kita kinahanglan gayud nga maghinam-hinam sa pag-anhi o pagduol ngadto kaniya. Busa, amo kamong awahagon karon sa pag-awit para sa atong Ginoong Dios, no? Manindog kita. Nahimo ang tanang alang kanimo, ang langit ug ang yuta, tanang may kinabuhi, minuno kadagatan, hayop man o tao, tanang may gininhawa, magadaing kanimo. Daigo na halang ngalan mo, timahon ka o akong Ginoo, hawitan ka, yupuan ka, ipataas ang buhing ngalan mo. Nahimo ang tanan, nahimo ang tanan, alang kanimo, ang langit, mga yuta, tanang may kinabuhi, bitunog, kadagatan, hayop man o tao, tanang may gininhawa, magadayi kanimo. Daigo ng halandungalan mo, simbahon ka o akong Ginoo, awitan ka, yukbuan ka, ipataas ang buhing ngalan mo. Daigon, daigo na halandungalan mo, simbahon ka o akong Ginoo, awitan ka, yupuan ka, sa pataas ang buhing ngalan mo. Nahimo ang tanan, alang kanimo, ang langit ug ang yuta, tanang may kinabuhi, bitunog, kadagatan, hayop man o tao, tanang may gininhawa, magadahi kanimo. Padayon kita sa pagsimba sa tumboy nga Dios. Mga igsoon, si Jesus mingon diha sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 13. Ingon siya, lakaw ug hibal-i kung unsa ang ipasabot niini. Kaluoy ang akong gitinguha ug dili halad. Kay wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ipakita kanato ni Jesus ang kahulugan sa pagkamaluluyon. Iyang giayo ang mga masakiton, giabi-abi ang
mga estranghero o gipasaylo ang mga naglutos ug nagpatay kaniya. Pahinumduman ta ni ining katapusang kanta, anining musunod nga kanta nga labaw sa tanan, no? Si Jesus ang mipuli kanato iyang ipasan ang atong mga sala. Si Jesus gayud mga igsoon namatay alang sa iyang simbahan ug human sa iyang pagkabanhaw siya may kayap ngadto sa iyang sa langit, no? Ug diin siya nagpadayon sa paghari samtang kita naghulat sa iyang pagbalik. Awiton ta kining musunod nga kanta, no? Sa English, Jesus Your Mercy, mga igsoon. Jesus Your Mercy. Jesus Your mercy is all my plea. I have no defense, my guilt runs too deep. The best of my works pierced your hands and your feet. Jesus, your mercy is all my plea. Jesus, your mercy is all my boast. The goodness I claim, the grounds of my hope. Whatever I lack is still what I need most. Jesus, your mercy is all my boast. Praise the King. Praise the King who bore my sin, took my place when I stood condemned. Oh, how good you've always been to me. I will sing of your mercy. Jesus, your mercy. Jesus, your mercy is all my rest. When fears weigh me down and enemies press, a comfort I cling to in life and in death. Jesus, your mercy is all my rest. Praise the King. Praise the King who bore my sin, took my place when I stood condemned. Oh, how good you've always been to me. I will sing of your mercy. Jesus, your mercy. Jesus, your mercy is all my joy. Forever I lift my heart and my voice to sing of a treasure no power can destroy. Jesus, your mercy is all my joy. Let's praise the King. Praise the King who bore my sin, took my place when I stood condemned. Oh, how good you've always been to me. I will sing. Praise the King. Praise the King who bore my sin, took my place when I stood condemned. Oh, how good you've always been to me. I will sing of your mercy. Yes. Mga
isuon ang Ginoong Hesus mao ang gitudlo kanato dinhi sa pagdayeg nato karon. Siya usa ka halangdon nga hari labaw sa tanang Dios. Ang mga hari ug ang mga kagamhanan anaa sa ilalom niya, no? Pinaagi kaniya ang tanan mga butang na himo. Ngadto kaniya ang tanang gahom gihatag sa langit o sa yuta. Pagkahalangdon gyud sa Ginoong Dios may isuon labaw siya sa tanan. Sa atong pagbayawon ang iyang ngalan o magpasalamat kita sa tanang mga buhat niya nga ni kanatong tanan. O Diyos, labaw ka sa tanang pagdayi, sa puloy anang balaan sa tanan, kalipay sa yuta. O Diyos, nga labaw kang kinsang mananaugta, kaabag batok sa kaaway ta, pagkayupuan ka, pagbayawon gap anang ngalan mo, ang pasalamat imo sa tanang mga buhat mo, sa gugma mong walay katapusan. Ikaw ang Diyos sa kangturan, mong kalibutan ug langit man. Makausa. O Diyos, labaw ka sa tanang pagdayi, sa puloy anang balaan sa tanan, kalipay sa yuta. O Diyos, nga labaw kang kinsang mananaugta, kaabag batok sa kaaway ta, pagayupuan ka, pagbayawon gamhan ang ngalan mo, ang pasalamat ibo sa tanang mga buhat mo, sa gugma mo walay katapusan. Ikaw ang Diyos sa kahangturan, ni kalibutan ug langit man. Sa makaw sa pagbayawon, pagbayawon gamhan ang ngalan mo, ang pasalamat imo sa tanang mga buhat mo, sa gugma mo walay katapusan. Ikaw ang Diyos sa kahangturan, ni kalibutan ug langit man. Ikaw ang Diyos sa kahangturan, ni kalibutan ug langit man. O Ginoong Dios, ikaw ang ginadayeg ug karon sa ug hangtod gayud sa kahangturan kami magapasalamat diha sa imong pagkagamhanan. Ang ayan gayud nga pagkabayawon sa tanang oras ning among mga kinabuhi, ang imong nahimo kanamo sa dihang imong gipadala ang imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo aron
sa pagluwas kanamo, pagkadako gayud sa imong gugma nga ni kanamo, Ginoo. Karon among pangayo lamang ang pagpanglihok usab sa balaang espiritu nga magatudlo kanamo bisan sa mga pulong nga among madungog karon, sa pulong nga imong giandam nga ipakaon kanamo sa mong espiritu, sa mong espirituhanon nga kinaiya, Ginoo. Kami lamang magadayig nga walay hunong hantod sa mahuman ang among panimbahon. Kami gihapon magasimba sa pagpadayon diya sa imong ngalan ug magpasalamat. Ginoo, labaw sa tanan ang mga abluhaton karon, amo lamang isa diya kanimo nga unta ang imong ngalan may mahatagan og kahimayaan. Dalaygon ka sa walay hunong, among ginabalik tungog himayo ug pagpasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen ug amen. Pwede ta malingkod. Maayong hapon karong tanan, dinhi og diha kaninyo mga kauban namo karon sa live stream. Gihawag na akong tanan sa pagtindog para sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kung aduna na ka may Biblia atong pag-ablihan diha sa sulat ni Apostol Pablo sa taga-Efeso kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod 21. Taga-Efeso kapitulo 3 bersikulo 14 hangtod 21. Dining bahina sa atong basahon nagapakita o nagatitulo ang gugma ni Kristo. Atong pagabasahon. Busa tungod niini nagaampo ako sa amahan nga mao'y naghatag sa matuod ng halan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Nagahangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya, ligunon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi. Pinagi sa iyang espiritu. Magpuyon ta si Kristo sa inyong kasing-kasing, pinagi sa inyong pagtuo aron mogamot ug malig-on ang inyong gugma. Ubad sa tanan katawan sa Dios. Makamot kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug atas, sa kahabog ug kagalaw sa gugma ni Kristo. Hinaot pa unta nga masayod kamo dili matungkad nga gugma ni Kristo o sa ingon niya na makinabuhon ninyo ang kinaya sa Dios. Daygon tang Dios kansang gahuman niya kanato ug mao'y makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon unaw-naon. Daygon ta siya diha sa simbahan ug diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen ug amen. Mga igsoon, pwede na kita mga lingkod. Daghang salamat. Atong mainumdum na kinigisulat ni Apostol Pablo diya sa panon na siya na sa prisuhan sa Roma. Kauban niini ang iya sulat usab sa taga-Kolose ug sulat kay Philemon. Kini nabasahon nagpakita sa dakong gasa sa grasya sa Ginoo. Ihatag niya kini pinagi sa balaang espiritu na nagahatag og usog ug baghiyak sa kadako sa gugma ni Kristo. Pag-ampo sa taga-Efeso na motuhop sa ilang kasing-kasing o ilang kinabuhi ug mahimong mapuslanon para sa ila ang ebanghelyo. Kini usa ka pagdayog sa Ginoo nga tinugdan sa tanang butang, siya ang source sa tanan. Busa ato siyang pagadaygon dili lamang sa tagsa kanato ug diha usab sa simbahan. Sama sa taga-Efeso ato usab iampo ang paglakaw sa pagkabalaanon, ang pagsalig o pagsunod diha sa balaang espiritu. Mga igsoon, magampo kita. Ginoo, among langitong Amahan, nagapasalamat kami sa imong dakong gugma o grasya o panalangin. We worship you, O Lord. We glorify you. Salamat sa kinabuhi. Salamat sa makangayon mong pagpanalipod ka namo. Salamat usab sa takna na kami makahigayon usab sa pagsimba o pag-worship diha kanimo.
Salamat Ginoo sa imong balaang pulong. Ang sulat ni Apostol Pablo nagpahinumdom kanamo sa imong dakong gugma. Siya nag-ampo pinagi sa imong grasya na ang mga taga-Efeso mamaligon diha sa espiritanong kinabuhi pinaagi sa imong balaang espiritu. Kami usab Ginoo sa dakong pagpaubos nagapangamuyo kanimo natabangan mo kami ni ining bahina. Pagalig-una ang matag usa kanamo hatagi kami sa kusog ug kabaskog nga kami magkinabuhi diha kang Kristo. Nga kami magkinabuhi sumala lamang sa imong kaubuton ug unsay makapahimaya kanimo. Tabangi kami na makabaton usab sa kahibalo sa kadako sa gugma ni Kristo. Amo unta kini nga tagong dakong bili ug pagpasalamat kanimo. Amo usab unta kining mahimong sumbanan diha sa among matag adlaw-adlaw na pagkinabuhi. Kaysa among pagkinabuhi na balaan ug pagsunod sa imong pulong, mas masabtan o makita namo ang gugma ni Kristo kay iya gayud ginatabangan ang nagatuo kaniya. Ginoo, inubanan sa imong kaluoy, among ginaampo padayon mong pag-ayo sa among mga kaigsuonan nga nakasinati ug mga kasakitan. Pag-ayuha sila Ginoo, hatagi sila sa kumport ug kadasig. Ginoo, ilikaya matag usa diha sa kadaot ug katalagman. Proteksyon na kami sa among matag adlaw na pagtrabaho ug mga buluhaton. Ginoo, amo ginadala usab ang kahimtang sa nasod diya sa Ukraine, labi na ang mga magtudtoo nga posibleng maapektuhan kung aduna may giyera o kagugot. Amo ginaampo na ang kalinaw magpabilin diya sa ilang nasod. Na ang matag usa, labi na ang mga nangulo sa nasod sa Russia na matandog ang ilang kasing-kasing umana ang kahadlok diha kanimo. Hinaot pa unta nga walay kagubot nga may tabo. Walay gera nga masugdan. Ginoo, amo sang ginaampo ang imong pulong karong kahaponon. Naunta kini magdala kanamo sa pagduol diha kanimo. Mag-aga kanamo sa among pagkinabuhing Kristohanon. Aburihi ang among tagsa-tagsa na kasing-kasing ug salabutan. Hatagi kami wisdom na masabtan kini ug tuhok dili mo labay lamang. Dihugi ang mangulo kanamo na si Brother Freddy. Hatagi siya sa kaybalo ug pagagiyay pinagi sa imong balaang espiritu. Na iya kini mapaambit na adunay boldness ug klaro para sa tanan. Sa among pagpadayon, ikaw unta ang mahimong sentro nining among panibahon. Kining tanan among ginaampo diyan lamang sa pangalan ni Hesus Kristo. Among Ginoo, Diyos ug manluluwas. Amen ug amen. May gabi sa tanan. Mayong hapon kaninyong tanan, kamo nga nasa inyong mga panimalay nga nagatanaw sa live streaming. Welcome sa Solideo Gloria Christian Church Visayan Service. Ug salamat Brother Jason ug kay Brother January sa pagpangulo kanato sa pag-awit ug sa pag-ampo karong hapuna. Kung doon ako namoy Biblia, paliw kog able sa inyo ang mga Biblia diha sa sulat o Ebanghelyo ni Juan. Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 17. John chapter 13 verses 1 to 17. Ug mo kini ang giingon sa Maayong Balita Biblia. Bisperas kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga may abot na ang panahon sa iyang pagbiya ni ining kalibutana ug pag-adto sa amahan.
Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga iya na sa kalibutan o mga iya nga aniya sa kalibutan o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Niadtong taknaa gitisok na sa yawa ngadto sa hunahuna ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa mitindog si Jesus, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siya tuwalya. Unya naghuwad siya tubig sa palanggana ug gihugasan niya ang mga tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tuwalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, "Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil?" Si Jesus mitubag, "Dili pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot kara unya." Si Pedro miingon, "Dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil." Apan si Jesus mitubag, "Kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, wala kay labot kanako." Si Simon Pedro mitubag, "Kun mao kana Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab ang akong ulo ug mga kamot." Apan si Jesus mingon, "Ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa. Gawas sayang mga tiil." May mga sinulat nga wala maglakip niini, "Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo." Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya, busa miingon siya, "Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo." Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, "Nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag ka na kog magtutudlo o Ginoo, ug husto ka na kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo og panig-ingnan, aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton." Ang title sa tuwang mensahe mao ang mga kamatuoran sa mapaubsanong gugma ni Kristo. Mga kamatuoran sa mapaubsanong gugma ni Kristo. Mag-aampo kita. Among langit nung Amahan, nagaduol kami kanimo karon ug ginapangayo namo ang lamdag sa imong balang spirito. Aron Lord, masabta na mo kining mga pulunga. Tabangi kami nga mahimo kaming madinawaton sa imong mensahe. Ingon man Lord, ikaw mag-aabli sa mga kasing-kasing o tinguhaon ng tanamo nga makatunan namo ang imong katuyuan ni ining maong mensahe. Daghang salamat ug babagi ang lihok sa mga kaaway karong hapuna aron makatutok kami pag-ayo sa imong gusto ipaabot dinhi sa mga kinabuhi. Ginaampo na mo tanan, pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus nga mong Dios ug manluluwas. Amen. Kung tanawon nato ang gisulat ni Apostol Juan, say makapangutana ta. Nindot lagi ang gisulat, no? Murabag nagapadumdum ka nato sa mga nangagi. Siguro eksperyensya ni Apostol Juan. Pero ang pangutana, nganong nagsulat man si Juan? Why do we write? Nganong naamay pa nagsulat o naamay ginatawag nga manunulat? Na ako'y nabasahan nga artikulo gikan sa University of Nottingham, giingon dinhi ang primary reason nganong nagasulat daw mao nga i-communicate sa uban ang maong mensahe. O di ba doon na siya gusto i-communicate, doon na siya gusto ipaabot sa uban. O mo nang nagsulat siya. Punya, dungag pa niya, mingon din nga, usahay nagasulat pod, aron matabangan pag, sitaw gani kaning, mo reflect sa mga naagihan or ginatawag na eksperyensyahan, aron makakaton kita. Aron, kumbaga, dunay pagpanabot. So, gisulat, aron doon na kita'y mabasahan o makapamalandong kita sa mga nahitabo. So, kung doon na may magsulat,
gasulat ka aron magpaabot sa imuhang gusto ipaabot, or di ba ka na malandong ka sa mga panghitabo og imo tong gisulat, dili nimo gusto malimtan, gusto nimo mahimong presko sa imong kasing-kasing ug unahuna ang maong mga panghitabo. Sa to ang pagtulunan karong hapuna, makita usab nato ang pagsulat ni Apostol Juan sa gugma sa tong Ginoong Hesus. In fact, matod pa sa mga scholars kaning John chapter 13 hangtod 17, dinhi nato makita ang gugma niya to the fullest extent. Kumbaga, kung gusto ka masayod unsa gid kadako o unsa gid kataas, unsa kalalom, unsa kalapad ang gugma sa tong Ginoong Hesus, although dili magid matugkad ang iyang gugma, pero base ni ining maong mga chapters nga pagsulat ni Apostol Juan, makita nato ang extent, ang kalapdon sa gugma sa tong Ginoong Jesus. Now, ang kaning Book of John, dunay 21 ka mga kapitulo o chapters. Para masabtan lang nato, sa 21 chapters, pwede nato nabahinon sa ikatulo. So sa unang bahin, makita nato sa chapter 1 hangtod 12, mao ang pagministeryo sa tong Ginoong Jesus sa kalibutan. But pasabot, katong mga nagsakit, katong mga bakol, katong mga nanginahanglan kaniya, nanginalag pag-ayo, nanginahanglan og makadungog sa iyang mensahe, para sa tanan in general, mo nay makita nato ang pagbuhat sa Ginoong Jesus. Apan sa chapter 13 to 17, makita nato nga naka-focus ang Ginoong Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Katong close niya, katong kuyog-kuyog niya, katong gipili niya nga 12 ka mga tinun-an. Paglahos ni ini, chapter 18, hantod sa katapusang bahin sa chapter 21, dihan nato makita ang pagdakop sa Ginoong Hesus, ang iyang kamatayon ngadto sa cross, ug ang iyang pagkabanhaw, ug unsa pa tong mga gihatag niya sa mga disipulo bago man siya mikaila paingon sa iyahang langit. Kung tanawon nato ang gisulat ni Apostol Juan, dinhi nato makita nga nagsulat siya kay na siya gusto i-communicate sa atoa. Sama sa gisulti sa University of Nottingham kung i-define daw nato nganong magsulat man daw ang tao. Apan dili lang kana. Samtang sulat siya kay na siya gusto ipaabot nga mensahe alang sa mga mubasa niini, siya pod na malandong sa mga panghitabo ni adtong panahona nga kuyog sila sa Ginoong Jesus. In fact, sa tinuod lang, dili na to makita ang expression sa sulod sa kasing-kasing sa tong Ginoong Jesus ngadto sa iyahang kumbaga close circle. Iyahang mga suod na mga higala. O kini ang 12 ka mga disipulo. Matud pa sa mga scholars, ang tawag nila niini upper room discourse. Nayo sa kabalay nga dunay kanang lugar sa taas, unya para makaabot ka sa taas, dili kinahanglan nga mosulod ka sa tagiya sa balay, kung dili napoy laing agyanan nga makaabot ka sa taas. In fact, dito sila nanago, dito sila naghulat samtang ang Ginoong Jesus wala pa mabanhaw. So munay lugar kung asa sila nagtapok. Pero dinhi sa chapters 13 to 17, dinhi nato makita katong ginatawag nga famous Last Supper. Pipila na lang ka oras ang mulabay o nya pagadakpo na ang Ginoong Jesus. Of course, pinaagi sa pagbudhi o pagbetray ni Judas ni nga bahin. At sa gidakop siya, gidala siya ngadto sa taas nung pari, paghuman gisilutan siya, gidala siya kang Pilato, gibalik na pud siya, nya ginay mga flogging nga nahitabo, paglatos sa iyaha, gipaalsa ang cross, hantod nga to sa Kalbaryo sa cross dito sa Golgota. So ingon niya na ang nahitabo. Dinhi sa sulod sa pipila ka oras na lang bago siya pagadakpon, makita nato ang sulod sa iyang kasing-kasing. Dinhi niya gibilin, kumbaga murag farewell. Lisod mo po kay og sultiyo na tong party, pero murag mo niyang panahon nga nag-farewell siya sa iyang mga tinun-an, mga suod na mga higala. Dinhi siya sa Binisaya pa pwede na to sultiyon nga panamilit niya para sa iyang mga tinun-an.
Dinhi gisultian sa Ginoong Hesus nga mangandam sila kung silahang sugaton o atubangon kay siya mamatay na o mubiya na ning kalibutan o mubalik na siya nga to samahan. Dini na to makita nga misulti siya nga muhatag ko kaninyo og bag-ong sugo. Dini po siya miingon nga mao ni ang paingon sa langit, paingon sa amahan. Dini po niya gisulti katong saad niya sa balaang espiritu nga moabot. Dini po nato makita kung unsay gisulti niya nga buhaton sa mga tinun-an niya samtang siya mubalik nga to siyang amahan. Dini po nato makita nga andamon nila lang kog galingon kay kasilagan sila sa kalibutan. Dini po nato makita ang paglihok sa balaang espiritu. Unsay buhaton sa balaang espiritu inig-abot niya. Dini po nato makita ang pagpanudlo sa Ginoong Hesus nga ang ilang kalisdanan dinhi sa kalibutan mahimo kining kalipay. Ug dinhi nato makita ang ginatawag nga Jesus High Priestly Prayer. So muna tanan natong makita. Imagine nato kung kita tong naa sa lugar nga moingon na ang Ginoong Hesus, mubiya na ko kaninyo, mubalik na ko ngadto sa akong amahan. Siguro ang sulod silang kasing-kasing sa dihang wala pa nila masabtan, pag-unsa na lang mayani. Ang among magtutudlo, wala na diri. Unsa na lang among buhaton. Despite the fact nga gibilinan sila og legasiya sa atong Ginoong Jesus. Kini nga klase nga eksperyensya, siguro dili pud di siya kalahian sa tuwa karon. Nahimo kang magtotoo, apan nibati ka karon og mga kalisdanan, nibati kag mga kalibugan, confusion, nibati ka karon og wala ka kabalo o wala ka masay doon sa imong buhaton sunod. Magtotoo man unta ako pero nganong ingunani man akong kinabuhi. Nganong doon ako'y kahadlok. Hilabi na nga naata karon sa pandemya. Unya naay mga balaod ang panggobyerno nga dili pwede mo sakay og jeep ang mga unvaccinated. Siguro napay hulga nga dili ka kapalit og pagkaon kung wala kay katong QR or dili ka kasulod sa usa ka mall or sa katindahan kung dili ka bakunado. Gawas pa niya na, posibleng apil ka niya itong napektuhan nga nawadan kag trabaho. O di ba kaha nawadan kag hinigugmas sa kinabuhi tungod sa COVID? O dili ba kaha tungod sa mga komplikasyon nga nahitabo sa sakit? Unya, wala ka masayod kung unsay imuhang buhaton. Now, niini nga bahin, dinhi sa chapter 13 to 17, o sa tinuod mo niya itong mahimong series, sulod sa pipila ka Domingo, sugod karong hapuna, ug tanawon nato unsa day ang gitudlo sa Ginoong Hesus kanila o sa iyahang mga tinun-an. Kay obviously, ang Ginoong Hesus nagpakita og intimacy ngadto sa iyahang mga tinun-an. The fact na dunay pipila ka chapters nga gigahin ang Apostol Juan para isulat kini aron mabasahan nato. Well, of course, kini giniyahan sa balaang espiritu, inspired by God, mo nang naisulat kini. Pero kung imong tanawon closely, makita nimo nga ang kasing-kasing ni Apostol Juan, presko pa alang kaniya ang mga panghitabo niadtong panahon na. Munang iyang gisulat ug gusto niya masayran sa tanang mga magtotoo nga mubasa ni ining maong sulat. Aron ipahibalo nga ang Dios mahigugmaon gidi ay. So sa unang bahin nga atong tanawon sa gikan chapter 13 to 17 ning atong maong series, ang atong unang tanawon karon ang kaning makita nato sa verses 1 to 17 sa chapter 13. O, sa ginatawag sa mga scholars nga upper room discourse. O karong hapuna, gusto na ko ipaambit sa inyo tulo ka mga kamatuuran nga atong makita mahitungod sa mapaubsanong gugma ni Kristo. Una niini, mao na ang gugma sa Dios. Nagatawag ka nato aron magkinabuhi kita na balaanon. Ang gugma sa Dios nagatawag ka nato aron magkinabuhi kita na balaanon. Mo nato makita sa verse 1. Sunod niini verse 2 to 11. Ang gugma sa Dios hingpit, ug tungod kay hingpit kini, angay natong panigingnan o panalaminan. Ang gugma sa Dios hingpit ug angay nato nga panigingnan or panalaminan.
Ikatulo, verse 12 to 17. Diya po nato makita nga ang gugma sa Dios magahimo kanato nga mahisama ni Kristo. Tungod sa iyang gugma, kita na mga magtotoo, mahimo kitang mahisama ni Kristo. Sa dili madugay, tanaw nato ang unang bahin. Unang bahin, makita nato nga ang gugma sa Dios nagtawag day kanato aron magkinabuhi kita na balaanon. Siguro kung ginaisip nimo wala ko kabaloon sa akong buhaton. Isip magtutuon sa maday akong angay nga buhaton. Unsa karon ang ginasulti sa pulong sa Dios. Giingon sa verse 1, nga kinahanglan magkinabuhi kita na balaanon. Ngano man, basahon na itong gingon sa verse 1, ingon din, bispiras kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Now, kung imong tanawon closely, ngano mang gituyo ni Apostol Juan nga isulat ning bahina nga bispiras kadto sa kasaulugan sa pagsaylo. Kaning kasaulugan sa pagsaylo ginatawag nitong Feast of the Passover. Ang katong tinuod nga Passover na hitabo, kung atong basahon ang Biblia ngadto sa Exodus chapter 12 verses 21 to 28. Mao kining panahon nga giredeem sa Ginoo ang iyang mga katawhan. Sa dihang nasa Ehipto, mga ulipon ang iyang mga katawhan sa Ehipto, o gusto sa Ginoo nga makagula sila gumikan sa pagkaulipon, naghatag og daghang mga plagues ang Ginoo. Pinaagi kang Moses o kang Aaron, nga ginaadto nila ang paraon para pagasultion nga kinahanglan buhian na niya ang mga katawhan sa Ginoo. Ug sa katapusang ginatawag nga plague nga gibuhat sa Ginoo, pagapatyon sa Ginoo ang tanang mga unang gipanganak o mga eldest, mga firstborn, kumbaga, whether tao man na o mananap, mamatay gayud. Gawas lamang kung tumano nila ang giingon dito sa Ginoo nga magkuha sila og karnero o ang dugo sa karnero ilang ipahid ngadto sa ginatawag nga uluhan sa pultahan. O kung makita sa angel of death na dunay dugo ngadto, pagasayluhan sa angel of death ang maong panimalay. Of course, matag panimalay na ginay ginatawag nga firstborn diha. Kung pamilya-pamilya man ang mga tao diha, na ginay firstborn kanunay. So kung ang usa ka panimalay dunay marka sa dugo ngadto sa ilahang pultahan, pagasayluhan kini sa angel of death. Ug tungod niya nga panghitabo, tanang mga firstborn ngadto sa Egypt nangamatay. Lakip na ang anak ni Paraon nga kinamagwangan. Ug ang tanang mga Hudyo o mga Hebreano ni atong panahona nga dunay marka nga dugo sa ilahang pultahan, gisayluhan sa angel of death. So wala nang ngamatay. So kini nagapakita o nagahulagway, nagapakita sa storya nga giluwas sa Ginoo ang mga Ehiptohanon, ang mga Hebrehanon, ang mga Hudyo niadtong panahona. Og tungod niadto gibuhian, giiningon ang Paraon nga panglakaw kamo. Kay tungod ang iyang anak nga kinamagwangan namatay. Unsay connection niini sa giingon nga kasaulugan sa pagsaylo? Sama sa kung giingon kaganiha, pipila na lang ka oras sa dihang ang Ginoong Hesus giyang mga tinun-an naangadto sa upper room. Nanihapon sila, pipila na lang ka oras ug pagabudhian na ang Ginoong Hesus ni Judas. Ug pagadakpon ang Ginoong Hesus ug pagalatuson hantod sa dalhon siya ngadto sa cross ug mamatay siya. So timing ni Apostol Juan ang maong pagsulat niini aron pagpahibalo kanato nga kung unsa may buhaton sa Ginoong Hesus, unsa may mahitabo sa iya sama kini nga gibuhat sa Dios ngadto sa daang kasabutan para sa mga Hudyo. Pagaluwason sila. Ug ang kamatayon sa Ginoong Hesus pag-abot sa sunod nga adlaw niini o pipila ka oras na lang ang milabay, mamatay ang Ginoong Hesus. Ug ang katuyuan sa iyang kamatayon aron mabayran ang atong mga pagpakasala and thereby pagaluwason kita kung kita magahinulsol sa atong pagpakasala ug pagatuuhan siya. Mga luwas kita gumikan sa iyang pagkapungot kanato tungod sa atong mga pagpakasala.
So kung ang feast of the Passover o kasaulugan sa pagsaylo, nagaiskot og storya nga ang Dios nagaluwas sa iyang mga katawhan, ang kamatayon usab sa Ginoong Hesus nga pipila na lang ka oras mamatay na siya niini nga bahin. Mao pud ning bag-ong era para sa mga magtotoo nga ilahang pag-aatubangon sa tanang mutuo sa Ginoong Hesus. Kung tanaw na to padayon pagsulti sa verse 1, ingon din nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon sa iyang pagbiya. Imagine ninyo, kabalo man day ang Ginoong Hesus niini nga bahin day no? Yung balik na siya sa amahan. So, ang kini nga panghitabo, ang iyang kamatayon sa krus, ginatawag na kog God's master plan para luwason ang iyang mga katawhan. Unsay implikasyon niini? Di ba kini gugma alang sa iyang mga katawhan? Kaya nga nung giplanuhan man niya ang tanan, para lang makabatunog kaluwasan ng mga tao, pinagi sa kamatayon si Ginoong Hesus ngadto sa cross. Di ba, murag kung ikaw nagaplano, makita nimo ang tanan, ug makasulti ka nga kini, para gini sa ako mga katawhan. Of course, sa tawhanon nga pangunauna, dili nato matugkad ang kumbaga ang kaalam nga naa sa Ginoo. Apan ang Dios, apan ang Ginoong Hesus nasayod ni ining tanan. Mo nang miingon siya, nasayod si Jesus nga miabot na ang panahon. Mo na niyang panahon. Gipareho niya sa adlaw nga pagsaylo sa kasaulugan sa pagsaylo. Feast of the Passover. And in that the same day nga naga-celebrate sila sa pagluwas sa Dios ngadto sa mga katawhan ngadto sa Ehipto, mao pud ang adlaw nga mamatay ang Ginoong Hesus. Aron kita makabaton og kaluwasan. Kalalum na lang gid sa gugma sa to ang Ginoo. Ug mo ni ang nasa una-huna ni Apostol Juan nga gusto niya isulat. Ug karon nga naisulat na basahan nato. Ug giniyahan sa balang espiritu mo ay iyang ginahatag kanato nga mensahe karon. Kini nagapakita kanato nga ang gugma sa Dios hilabi kalaw nga dili nato matugkad. Hilabi kalapad nga dili nato matugkad. Hilabi kataas nga dili nato matugkad. Ang pangutanan na lang karon unsay reaksyon nato niini. Unsa ano to pagresponde niini. In fact, kung atong padayunon ang basahon sa verse 1 niingon dinhi ang Biblia, kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan. O gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. He loved him till the end. Having loved his own who were in the world, he loved them to the end. Ang ubang translation nagaingon, he loved them to the full extent. Inana ang gugma sa atong Dios. Even ang iyang kamatayon, plano day niya aron sa pagluwas kanato na mga magtotoo. Of course, kamatayon man ang giskutan ini, pagbiya niya sa kalibutan ug pagbalik niya sa Dios Amahan, fulfillment sa ilahang plano aron maluwas ang mga katawhan. Ang Hebreo kapitulo 9 bersikulo 22 nagaingon, sumala sa balaod, hapit ang tanang butang kahinluan pinaagi sa dugo, ug mapasaylo lamang ang sala kun kini kapaagasan og dugo. So gina-imagine nato siguro katong naa sila sa upper room adlaw nga Webes, kay Biyernes man namatay ang Ginoong Hesus. So Webes niya nang gabion na nagtapok sila nga to sa upper room. Ug in fact dinhi gihugasan sa Ginoong Hesus ang tiil sa iyang mga tinun-an. Unya sunod-sunod na ang panghitabo, nagtudlo na ang Ginoong Hesus, nanihapon na sila. Unya paghuman gipalakaw si Judas. Unya sunod-sunod na ang panghitabo. Pagka Biyernes namatay ang Ginoong Hesus. Didto gipaagas ang iyahang dugo. Kay tungod walay kapasayloan sa sala kung dili kapaagasan og dugo. Sige na imagine lang ako ang pag-narrate ni Apostol Juan kung unsa gid kadako ang gugma sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an. Nga angay nila nga masabtan, angay nila nga mabatunan. In fact,
Ang tawag gani is having loved His own. Sa Binisaya, giingon din kanunay niyang gihigugma katong mga iya nga ania sa kalibutan. Iya. So dunay pagtawag nga iya. In fact, earlier sa John chapter 6 verse 37 natin mabasahan nga ingon niini. Ang tanan nga gihatag kanako sa akong amahan moari kanako. Ug ang moari kanako dili ko gayud isalikway. So gihatag sa Dios amahan mo nang gitawag niya nga iya. Sa verse 44 ngingon, walay makaari kanako gawas ko ng akong amahan nga nagpadala kanako, maoy mo paduol kaniya ngari kanako ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Nganong gitawag niya nga iya tungod kay gihatag sa Dios amahan ngadto kaniya. Og lukso tagamay pila ka kapitulo sa John chapter 10 verse 11 dinhi nato makita gingon, ako ang maayong magbalantay. Ang maayong magbalantay andam magpakamatay alang sa mga karnero. Iyang mga tinunan andam siya magpakamatay. In fact, alang ka nato karon ang Dios nagpakamatay alang ka nato. Sa masagingon sa Roma 5, sa diyang makasasala pa kita, namatay siya. Aron kita maluwas. Kumbut hunaw-naon, nganong angay man daw taluwason. Ang angay sa tuwa, mao ang paglaglag nga to sa impyerno. Ang angay sa tuwa, pagasilutan, kay tungod mo kanay bayad sa pagpakasala. Pero ang Juan 3:16 nagaingon, tungod sa gugma sa Dios, gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Mao nang kita nakadawat sa iyahang gugma. Mao kini mga kamatuoran nga makita nato. Kini atong binasa karon diya sa kapitulo 13 bersikulo 1 nagapakita sa gugma sa Dios. Kini nga kamatuoran angay natong masayran. In fact, tungod nini nga kamatuoran kinahanglan mausab ang atong mga kinabuhi. Kinahanglan magkinabuhi kita nga balaanon. Sa iyang pag-ampo diya sa John chapter 17, verse 17, miingon siya sa iyang pag-ampo, sa iyang amahan. Balaana sila diha sa kamatuuran. Ang imong pulong kamatuuran. So kung gisulat man kini ni Apostol Juan, alang kini kanato, aron kita magkinabuhi nga balaanon. Tungod kay giluwas kita, tungod kay namatay ang Ginoong Hesus para kanato. Ug kini nga kamatuoran atong gidawat karon, magkinabuhi kita nga balaanon. In fact, diya sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 7, ang pulong sa Dios nagaingon, ang Dios wala magtawag kanato aron magpuyo kita sa sala, kundili aron magkinabuhi kita nga balaan. So kung kining kamatuoran mahitungod sa gugma sa Dios, nasayra nato karon, isip mga magtotoo, taliwala sa mga kalisdana niining mga naagihan nato niining kalibutana, angay kitang magkinabuhi nga balaanon. Angay natong kasilagan ang sala, sa mga kasilagan sa Dios ang sala. Angay natong higugmaon ang iglesia, sama nga gigugma sa Dios ang iglesia. Angay natong higugmaon natong isig ka magtotoo, sa mga gipakita sa Ginoong Hesus ang pagigugma ngadto sa mga isig ka magtotoo. Sumuka natong makita sa unang bahin niining mapaubsanong gugma sa atong Ginoong Hesukristo. Gitawag kita niya, pinagi siyang gugma aron magkinabuhi kita na balaanon. Ikaduhang bahin, tanawon nato. Dili nato makita nga ang gugma sa Dios dili lamang halapad, dili lamang hataas, dili lamang lalum, nga dili nato matugkad, hingpit pagayud kini. Ug tungod kay hingpit kini, perfecto kini, perfect kini, angay natong panigingnan o panalaminan. Giingon diha nga sa verse 2 hangtod sa verse 11 nga gihugasan sa Ginoong Hesus ang ilang mga tiil. Nganong makasulti man ta nga perfect ang iyahang gugma? Paunsa man ta nakaingon nga perfect ang iyang gugma?
Kaning verse 2 to 11, usa ka demonstrasyon, pagpakita sa iyahang perfect unconditional love. Paunsa, pinagi sa paghugas sa ilang mga tiil. Sa ilahang konteksto kaniadto, of course, wala siguro sila kabayo, wala mo po'y sakyanan patunguna, ang ilang means of transportation, either mulakaw sila, o musakay sila og kabayo, o kung medyo kwartahan ka, pwede ka makaangko ng karwahe, o asno, o unsabay pwede nimo masakyan ng mga mananap tunguna. So kung gabakta sila, abugig kayo ng ilang mga tiil. So iniguli nila silang panimalay, kumbaga kinahanglan gina sila maghugas sila mga tiil. Dito sa upper room, willing sila nga muhugas sa tiil sa Ginoong Hesus. Kaya mo man lang agalon, nilahang master. Andam sila nga muhugas niya na. Apan, tungod kay pareho sila, 12 sila, nag-uban sa Ginoong Hesus, dili sila gusto muhugas sa ilang isig ka tinunan. Pero ang Ginoong Hesus, willing sila nga muhugas. Dinhi gipakita nga kini nga trabaho para din siya kana maghugas sa tiil, para ni siya sa mga pinakaubos na mga ulipon or servant. Pero gipakita sa Ginoong Hesus, pinaagi nga siya mismo mo'y naghugas sa tiil sa iyang mga tinunan. Ug dili lamang kay basta kay hugas lang ang iyahang buhat. Ngano makasulti ta nga perpekto iyang gugma tungod ni ining mga flaws o kasaypanan sa atong mga sa iyahang mga tinunan. Kung inyong mamatikdan, diya sa Luke 22:24, of course, di na ito makita din sa sulat ni Juan, apan kung mo adto ka sa Synoptic Gospel, na kay makita nga, doon na day pa naglalis ang mga tinunan ni ini nga bahin, bago pa man sila miabot nga to sa upper room, ug nadungog sa Ginoong Hesus ang ilang panaglalis. Kung akong basahon, mingon diha, unya naglalis ang mga tinunan kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan. Ug miingon si Jesus kanila, ang mga hari ni ining kalibutanan nagmanlo sa ilang mga ginsakupan. Ug ang mga namunuan gitawag og mga dangpanan sa mga tao. Ayaw ninyo kinibuhata. Hinoon ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakasama sa kinamanghuran. Ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw? Ang gisilbihan ba sa pagkaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayud. Apan ako aniya nagsilbi kaninyo. Sila isip mga tinunan dili gusto muhugas sa ilahang tagsa-tagsa ka mga tiil. Siguro si Pedro di gusto muhugas sa tiil ni Juan, si Juan dili gusto muhugas sa tiil ni Pedro, inana siguro. Siguro kung dako na lang jud kay ang gugma, o siguro kung dili maglisod og lakaw o maglisod og duko, pwede siguro niya hugasan ng tiil. Pero gipakita dinhi nga dunay panaglalis ang mga tinunan. Most likely nganong gawnaw na sila kinsay labaw sila para katong labaw hugasan sa labing ubos ang iyang tiil. Although pareho sila ng mga tinunan. So muna atong mabantayan. Pero makita nato nga bisag naglalis sila, gihugasan gyapon sa Ginoong Hesus ang ilang mga tiil. Mamungutan natin, kinsa day ang Ginoong Hesus? Kung balikan nato ang pinakaunang kapitulo nga gisulat ni Juan sa chapter 1 verse 1 to 3, gingon diha ang in the beginning was the Word. Nana diha ang pulong sa sinugdanan. And the Word was with God. And the Word was God. He was with God in the beginning. Dios magbubuhat. Pero tungod kay gigugma niya ang iyang mga tinunan, gihugasan niya ang ilahang mga tiil. Apan ang kasing-kasing sa mga tinunan, sigo na hunag, kinsa may labaw sa mo agyud, kinsa magilabaw, ako siguro mas labaw sa inyo So kung ako'y mas labaw sa inyo, dapat kamoy muhugas sa akong tiil. Sa hinana atong pamatasan, kay muna gitudlo ka nato sa kalibutan. Ang kalibutan nagatudlo ka nato kanunay, kinahanglan labuan nato ang atong isig ka magtotoo. Para kita tong ilhon, kita tong sikat, kita tong famous, kita tong kuyaw, kita tong hawod. Ingunana ang atong huna-huna.
Pero bisan pa man o ginana ang unahuna sa sa iyahang mga tinunan, gihugasan niya ang ilahang mga tiil. Dili lang kana. Ikaduha nga flaw nga atong makita dinhi mao si Judas nga maoy bubudhi kaniya. Kung makita nato sa verse 2, giingon diha, nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Niadtong taknaa, gitisok na sa yawa ngadto sa una-una ni Judas nga anak ni Simon Iscariote ang pagbudhi kang Jesus. Nasayod ang Ginoong Jesus nga budhian siya ni Judas nga anak ni Simon Iscariote. So unsa may gibuhat sa Ginoong Jesus? Bisag nasayod na siya nga budhian siya ni Judas, iya gyapong gihugasan ang tiil ni Judas. Muna ikaduha nga flaw. Inanak kalawom ang iyahang gugma ngadto sa iyahang mga tinunan mo nang gitawag nato nga hingpit, perfect kiday ang iyang love. Wala magpili. Wala siya nagpili lang sa katong mahigugma lang sa iyahan niya, mo lang ito yung hugasan. Dili. Bisan ang tao nga mo budhi kaniya. Ang tao nga mo betray sa iya pang gihugasan ang tiil. Ikatulo nga flaw nga makita nato, si Pedro. Nasayad ta nga si Pedro, siya tong naisulat sa Biblia nga duol sa Ginoong Hesus. Apan, siya tong paspas kay mong storya. Dali lang kay siya makaingon. Sama tong nahitabo nga naglakaw ang Ginoong Hesus sa tubig. Pagkakita niya sa Ginoong Hesus, mingon din siya, Lord, pwede po ko manaog diha? Mingon ang Ginoong Hesus, sige, dali. So nanaog siya, katong nakita niya nga hinayin siya kalumos, Lord, tabangi ko. Muna itong mabasahan sa Matthew 14. Lahi na pod sa Matthew 26. 3 ka beses. Nga limod ni Pedro ang Ginoong Hesus sa diyang gikompronta siya sa katong ulipon nga babae ngadto sa templo sa taas ng pari. Sa lugar sa taas ng pari. Di ba kauban mo anang ginganlag Jesus nga taga Nazareth? Dili oy. Dali ra kay siya nakastorya niya nga bahin. Og kini nga bahin sa Matthew 16:23 nga miingon ang Pedro nga, Lord, ako gyung ihatag akong kinabuhi sa imo sa dihang miingon ang Ginoong Hesus nga mamatay siya. Pero miingon siya, dili Lord, akong ihatag akong kinabuhi sa imuha. O tong miingon ang Ginoong Hesus siya, Pedro, sa dili pa mo tugaw kang manok, imo na kong ilimod. Tulo pa kahigayon. Pero bisan pa man nga nasayad ang Ginoong Hesus nga ilimod siya, paspas lang kay siya mustorya, daghang kay siya ginaingon, pero wala niya buhata. Of course, siguro sa solusyon kasing-kasing gusto gid niya buhaton. Apan wala siya igong kusog, wala siya igong kadasig nga mabuhat niini. Despite ngayon nana ang nahitabo, gihugasan gihapon sa Ginoong Hesus ang ilahang mga tiil. Makita na to nga perfect ang love sa Ginoong Hesus tungod ni ini mga butanga. Diya sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 43 ngadto sa 48. Niingon diha, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugma ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Pero miingon ang Ginoong Hesus sa verse 44, apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway, ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang kinaiya sa atoang Ginoo. Lahi sa atong mga kinaiya. Kigingon din siya sa walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kun ang inyong gihigugma mao lamang katong tao nga nahigugma kaninyo. Buot pasabot dili hingpit ang gugma nga ginapakita. Dili service. Doon ako'y nabasahan nga usa ka artikulo usa ka unbeliever sa iyang pagsabot ingon niini. Kung mutabang da ka o nya naga expect ka og ganti,
Whether katong tao nga mo gitabangan o laing tao may muganti kanimo, ang tawag daw niya na business, negosyo. Dili daw na siya service. Kay kung nagtabang ka, wala ka nag-expect na dunay balik o dunay ganti alang kanimo, mao din ay ginatawag nga service. Although dili siya magtotoo, pero mo agree po ko sa iyang ginaingon. Kay miingon gani ang Biblia, dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man niya na? Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may mahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Mao'y ginabuhat sa kadaghanan. Dili ba bisan gani ang mga tao nga wala muila sa Dios nagbuhat man niya na? Sumura ginaingon sa Ginoong Hesus. Sa may kalahian nato. Kung kita nagaangkon nga mga anak sa Dios, kita nagaangkon nga mga magtotoo, kita mga nagaangkon nga giluwas sa Dios. Therefore kay Dios gugma man kita usab, nakabato niya anang gugma nga gikan sa Dios. Pero kung atong ginahigugma kato lamang, kaya mo higugma kanato pagbalik. Mubuhat kitag maayo ngadto sa mga tao nga ato lamang gipili. Sama sa giingon ngadto ni Santiago usab. Wala tay kalahian sa mga wala mo ila sa Dios. Nga naman, mo po na ginabuhat nila. So unsay kalahian niya na? In verse 48 miingon ang Ginoong Hesus, kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Sama sa kong giingon, dili na maong ginatudlo sa to sa kalibutan. In fact, usahay ang atong mga ginikanan, labaw na kung medyo bright ang bata. Pag makita niya nga sulod sa klase, uy, napay mas bright sa kong anak. Usahay pugson pa na to. Pag, kailangan mag-focus siya ka na, kailangan mag-study siya kagmayo, kailangan malabuan ni mo to. Gusto na ko first jud ka. Di na ko dawato ng second, kailangan first jud ka. So ang nadawat sa bata, mao nga, kinahanglan gid ko magtuon inig maayo. O dili man daotan ang magtuon og maayo. Pero ginatudluan nato ang kumbaga ang kalibutan nagatudlo ka nato nga kinahanglan kanunay ta mulabaw. Kinahanglan kanunay ta nga nasa taas. Kinahanglan kanunay ta nga sikat. Kinahanglan humot ta sa uban, kinahanglan maayo gid ta sa uban. Kita gitong hawod. Munay ginatudlo kanato sa kalibutan. Apan ang Ginoong Hesus lahi. Ginatudluan kita niya nga magpaubos. Imagine ninyo ang magbubuhat sa kalibutan. Mao'y gahugas sa tiil sa mga makasasala, sama sa mga tinunan. Sama ka nato. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Maupay mo ari sa kalibutan ug mupili ka nato ug muluwas ka nato nga bisan di ta angayan. Napabay mas labaw ni ana nga gugma. Kana nga klase nga gugma hingpit gayud. Munang giingon niya diya sa Mateo 5 versikulo 48, kinahanglan magmahingpit usab kita. Ingon nga hingpit ang atong amahan nga atua sa langit. Walay laing gugma nga nagpakita og pagpakaubos. Dili ang Ginoong Jesucristo lamang. Kung ikaw moingon nga humble man ko. Ang ginasulti sa Ginoong Jesus, serve. Kung humble ka, then serve. Dili tong ikaw ang pagasilbihan. Mukha tong ikaduha. Ug sa katapusang bahin nga makita nato dinhi sa verse 12 to 17. Verse 12 to 17. Mao nga ang gugma sa Dios maghimo kanato nga mahisama ni Kristo. So unang bahin, ang gugma sa Dios nga iyang gipakita sa verse 1. Nagatawag ka nato aron magkinabuhi kita na balaanon. Ikaduha makita nato nga ang gugma sa Dios hingpit di ay. Og angay natong panigingnan, angay natong panalaminan, angay natong sundugon o sundon. Ug karon makita nato nga ang gugma sa Dios magahimo usab kanato nga mahisama ni Kristo. Tungod sa iyang gugma, we will be Christ-like. Ingon din sa verse 12,
Human niya kaugasi ang ilang mga tiil. And remember, ang mga tiil sa iyang mga tinunan, mo kining tiil nga dunay mga kapakyasan, flaws, dili angayan apan giugasan niya, gitrapuhan niya. Gingon din gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Daw ginaingon niya, gimanduan kita sa pagbuhat sama sa iyang gibuhat. Pagingon niya nga, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? In verse 13, kamo nagtawag ka na kung magtutudlo o Ginoo. O gusto ka na, kay mauman ako. Kung ako nga inyong Ginoo magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, kinahanglan nga maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kanyog panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. So ginamanduan kita sa pagbuhat sama sa iyang pagbuhat. Ang nakanindot niini, dili siya sama sa usa ka sundalo nga musulti ka nato gikan sa mga dagkog ranggo ug moingon buhatan ni. Patsa tong tawhana, example lang. Pero kakabalo nga nung patsyon man ako, tumana lang akong sugo. Ingunana kasagaran, apan ang Ginoong Jesus, dili ingunana ang iyang pamaagi. Kung naa siya gusto ipabuhat sa tuwa, gusto niya ipakita sa tuwa nga, dili kailangan masabta ninyo. Kung nganong kinahanglan ninyo na buhaton. Wala lang siya nagmando ka na to nga buhaton na to, nga walay pagpanabot ni ini nga bahin. In fact, atong makita nga, iyahapang gina-demonstrate una, siya mo buhat una. Unya, pagasundan sa mga tinunan. Ingunaning nga klase ang Ginoo nga naata. Inaning klase ang iyang gugma, halang ka na to. Ginatudluan kita niya nga may sama kaniya. Wala siya naghimog mga robot, wala siya naghimog mga tao nga tuman lang tanan, ug wala malay pagsabot nga nung ginabuhat niya. In fact, klaro gani sa iyang giingon, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kini nagatudlo ka nato nga kung kita musunod sa Ginoong Jesus, kung kita makadawat sa iyang kaluwasan, ginapakita din nga nasabta nato o gitagaan kitag panabot sa Ginoo. Mao nang mabuhat nato ni mga butanga og kasing-kasing nga ginabuhat nato. Tungod kay nasabta nato ang iyahang kabubuton niini nga bahin. Ingon dinhi sa Kolose kapitulo 9 bersikulo 5 ngadto sa 6, tungod sa paglaom nga gitagana kaninyo dito sa langit, nasayran ninyo kini kaniadto sa dihang gisangyaw kaninyo ang matuod nga mensahe nga mao ang maayong balita. Miabot kini kaninyo ingon man sa tibuok kalibutan ug naghatag kinig bunga sama sa nahitabo diha kaninyo sukad sa inyong pagkadungog sa grasya sa Dios ug pagsinati gayud niini. Pagdawat nato na sinatian nato, na eksperyensahan nato ug ato ang nasabtan. Dili kini usa ka butang na murag pinduton lang sa Ginoo niya pagman buhaton na nimo. Mawala kay pagpanabot nganong kinahanglan ako na siya buhaton. Sama sa gipakita sa Ginoong Hesus nga gihugasan niya ang tiil sa iyahang mga tinunan. Ug mingon siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? In fact, ningon gani siya, buhata usab ninyo kini. Kay mo ang akong kinaiya. Mapaubsanon kamo usab dapat mahimong mapaubsanon. Kung ako naga-serve kamo dapat pud mo serve. Og sa gingerian sa Dios, ang mo serve motoy great sa iyang kingdom. Dili katong mapihatason, dili katong mga garboso, dili katong mga daghag mga nahumani ning kalibutan na apan walay gugma nga mapailubon. Ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nagpakita sa iyang gugma nga mapailubon. Ug ang kamatuoran ini nagatudlo kanato nga mao pud atong buhaton sa uban. Hilabi na sa atong isig kamag totoo. In fact, sa katapusang bahin sa verse 17, siya nagaingon niini nga kung ato kining buhaton, karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining
buhaton. You are blessed kung ikaw nagapamuhat ni ini nga bahin. Kung tanaw na to ang storya, siguro gawnaw na ang mga tinunan, nganong inani man na ginatudlo sa atong agalon. Ano nagapakita man siyang gugma nga, unsaon na lang pagmubiya siya. And of course, ang katuyuan sa Ginoong Hesus, mao nga kapasidunggan niya ang pangalan. Ug ang pamaagi aron nga mapasidunggan niya ang pangalan, mao nga kita makabato niya atong gugma nga may sama kaniya. Ug tungod niya ng gugma ha, mapakita usab nato sa uban ang gugma sa Ginoong Hesus. Ug ang kalibutan masayod nga sila mga tinun-an sa Ginoong Hesus mo nay magpakita og kalahian ngadto sa kalibutan. Mo nay magpakita nga lahi gid sila. Ang mga tao nga giluwas o nakabaton og kaluwasan lahi gayud sa kalibutan. Kay sila dili na mga taga-kalibutan. I guess kung atong tanawon, kung atong susihon pag-ayo, mao ni nga legasiya ang gusto ibilin sa Ginoong Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Mga tinun-an puno sa gugma, kay ang Dios gugma man usab. Ang iyang mga tinun-an mahigugmaon, kay tungod ang Dios mahigugmaon usab. Ang iyang mga tinun-an nagapamuhat tungod sa gugma, kay ang Dios nagpamuhat tungod sa gugma. So kung balikan nato ang sinugdanan ni ining tanan, nganong gaisip man ang mga tinun-an sa Ginoong Hesus nga basig biyaan niya mi sa mga galon, unsa na lang mong buhaton. Asayod mi nga pagapatyon siya, basig kami pod unya pagapatyon. Basig kami pod unya pagadakpon, lutuson, kami pod prisuhon o unsay pwede buhaton sa amua. Pero sa unang bahin gipakita dayon sa Dios na ang kinahanglan nila mao ang gugma. O kinahanglan ang gugma mo'y mugula sa ilang mga kinabuhi. Mahimong evidence sa ilang kinabuhi. Kaya mo kini ang marka sa tinuod nga magtotoo, dunay gugma sa ilahang kinabuhi tungod sa gibuhat sa Ginoong Hesukristo. Anong wala man siya mag-iskot nga kailangan mo dagan mo, mutago mo, dili na kinahanglan. Kay tungod giluwas na sila sa Ginoong Hesus. Kuno galing mamatay sila. Kabalo na ang Ginoong Hesus nga mag-uban sila. Sama sa giingon niya sa chapter 14. Nga niingon siya, "Let not your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, I would have told you that I go to prepare a place for you." So dili na angay pagahisgutan. Kung unsay mahimong kinabuhi nato dinhi sa kalibutan, daan ang gisaad sa Ginoong Hesus. Ngayon mo kabalaka, lumalabay lamang ang inyong kinabuhi din sa kalibutan. Apan ang importante, nasayod ka mo nga mag-uban kita. Ug samtang naapa mo niining kalibutan na, ang kabubuton sa Ginoong Hesus, nga ang gugma niya, mahimong evident sa ilahang mga kinabuhi. Ug makita sa tibuok kalibutan, nga ingon niini ang mga taong gipanag-iyahan sa Ginoong Hesus. Sa atong panahon karon siguro nag-iisip ta, unsa di akong angay buhaton, nalibog naman ko wala na ko'y trabaho, o ako kabalo kung asa ko moadto kay dili ko pa sakto nag-jeep, kay dili ko pa sudlo ni nga mall, kay unvaccinated ko, o walay kasiguraduhan ang kinabuhi. Isipon na to. Pamalandungan na to. Inani ba ang gibuhat sa Ginoong Hesus? Inani bang mahimong resulta sa iyahang gugma sa kong kinabuhi? Mahimong
mabalakon? O nakafocus kayo sa unsay mahitabo sa kuang kinabuhi dinhi sa kalibutan? Di ba daan na siyang nagsulti? Nga tanawa ang mga langgam. Gagmay man na silang mga utok, pero mabuhi man. Tanawa ang mga lili sa field. Di ba nindot kay tanawon? Naabay idungag ka nato kung mabalaka kita? Well, of course, wala. Apan, miingon ang Ginoong Hesus sa katapusang bahin, bulahan gayod ang nagpamuhat sa iyahang kabubuton. Kung nasayod, karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Dunay pagpanalangin. Kung kita, kinabuhion nato ang gugma nagihatag sa Ginoong Hesus alang kanato. So sama sa akong gisulti kaganiha, kung gisulat man kini ni Apostol Juan, duha lamang kabutang. Una, i-communicate sa tuwa ang gugma sa Dios. Ikaduha, aron kita mamalandong sa iyang gugma, sa kadako sa iyang gugma sa atong kinabuhi. Ug sa atong pagmamalandong, magkinabuhi kita na balaanon. Sa atong pagmamalandong, ang gugma sa Dios nga hingpit, angay natong panigingnan o panalaminan. Sa atong pagmamalandong, magkinabuhi kita na may sama sa Ginoong Hesukristo. Angay nato ning kinabuhion. Sama sa gisulti ni Apostol Pablo, work out your salvation with fear and trembling. Ipakita nato nga luwas ta. Ipakita nato nga gipanag-iyahan ta sa Ginoong Hesus. Ipakita nato nga nagtubo ta diha sa iyahang gugma. Ug mao ning una nga bahin nga atong pagahisgutan dinhi sa pagpanamilit sa Ginoong Hesus. Ikan chapter 13 hangtod sa chapter 17. Magaampo kita. Among langitong Amahan, salamat Lord nga imong gipakita ang kamatuoran luyo sa imuhang mapaubsanong gugma. Lord, nasayad kami nga daghan pagkamatuoran nga angay namong masayran, angay namong pagabuhaton, angay namong kinabuhion. Ug Lord, unta kining gugma nga imong ginapakita Lord karon sa amoa. Unta kining kamatuoran, kining pulunga dili unta makawang o Ginoo, kun dili matuman unta ang imong pagbuot kun di nimo kinigipadala. Tinguhaon unta namo Lord nga mahisama kanimo. Tinguhaon unta namo Lord nga mahigugma pud kami sa uban sa mong isig ka magtotoo. Tinguhaon unta namo Lord nga pagdawat namo nining gugma, pagasimbahon ka namo sa espiritu ug sa kamatuoran. Unta magahatag kining kadasig ka namo, makahatag ka namo og kalipay, makahatag ka namo og kaisog, nga manginabuhi nining kalibutana, nga dunay dakong pagsalig kanimo. Tabangi kami Lord nga dili mahimong mabalakon sa unsay mahitabo sa mong kaugmaon. Kay ikaw nagsaad na kanamo, nga kami imong gipanag-iyahan. Ug tungod kami imong gipanag-iyahan, dili gayud nimo gusto nga kami mawala sa imuhang pagbuot. Tungod kami imong gipanag-iyahan, ang imuhang kabubuton, nga kami muuban nga na kanimo sa imuhang presensya, sa imuhang gingharian. Lord, unta kining kamatuoran mutusok sa mga kasing-kasing ug panginabuhion namo matag adlaw. Inigmata, iniglakaw namo, iniguli namo sa panimalay bago man kami matulog. Unta Lord, mo kini ang kanunay namong dumdumon. Ang himong dakong gugma alang kanamo. Ang kamatayon sa Ginoong Jesucristo ngadto sa krus, ang iyang kabanhawan. Og amo pud utang ipaambit sa uban. Salamat nining mong gugma, ta mo kining mahimong pundasyon sa moang pagpanginabuhi nga balaanon dinhi sa kalibutan. Ug tungod niini Lord, pasidunggan ka namo ug ibalik namo
ang tanan alang kanimo, pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Palihog manindog alang sa katapusang pagampo. Lord, ginatugyan na mo ang tanan diha kanimo, kay ikaw man ang angayan niini. Tabangi kami, Lord, nga magsubay kami sa imong kabubuton kanunay. Lord, tungod din mga kamatuoran, gusto na mo, Lord, ibalik ang among love gift, ang among mga offering anha kanimo. Lord, tipik lamang kini sa mga kinitaan. Agig pagdaig, Lord, muhatag kami para sa imuhang mga workers o para sa imuhang iglesia o para, Lord, sa kalambuan sa imong iglesia. Pangayuna mo, Lord, nga ikaw magapanalangin ini, ingon man nga ikaw magapanalangin sa among mga kasing-kasing sa among paghatag. O Lord, ikaw po ta magagiya sa mga pangulo ni iglesia, aron, Lord, nga gamiton nila ang maong funds sa pamaagi nga makapahimuot kanimo. Daghang salamat, Ginoo, panalangin ni among tibok simana, panalangin ni usab ang among mga lihok, pangunahuna, ug among mga kasing-kasing. O Lord, bago kami mamauli, pangayuna mo ang imong benediction alang kanamo. Hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Jesucristo. Ang gugma sa Dios Amahan, ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang panag-ambit sa balang Espiritu manakan yung tanan ug ang tanang katawan sa Dios magasulti. Amen ug amen. Maayong gabi kaninyong tanan. Jesus said, the Father is searching those who will worship Him in spirit and in truth. Give you thanks, Lord. The Father is searching. The Father is searching for all who will worship in spirit and in truth. And He is discerning the thoughts and the yearnings of every heart in this room. So let us determine that right at the start we will worship the Father with all of our heart. With all of our heart, mind and strength, we give you honor, glory, praise, not from afar or just with our lips, but all that we are, we offer in worship with all of our heart, mind and strength. Jesus, we come to lift up your name. We give you glory, we give you praise with all of our heart and our mind and our strength. Jesus, we offer. Jesus, we offer our lives on the altar. Cleanse our hearts and thoughts, that we may stand holy and we can come boldly before the throne of our God. We have determined that right at the start we will worship you, Jesus, with all of our heart. All of our heart. With all of our heart, mind and strength, we give you honor, glory, praise, not from afar or just with our lips,